Happy birthday daw Tita Betani, dali. Happy birthday. Happy birthday Tita Betani. Kula happy great nak. Happy birthday, te. Na dia sila gabalay-balay des gawas ya. Gawas ang supa biding sa pinan ra. Kay busy migluto. Happy birthday. Kay na happy birthday. Ay sus, Ginoo ko. Unlan man siguro pud na siya. Ay sus, Ginoo ko ate. Hello ate love. Nalapas pa jud ko Miyay? sa Petron. Dari gilingkod gi kay dito ko ni. Okay ra ya, gumalaw ka sa Santander. No nabuang. Gilingkod gi kay hilabtan kaniya gi kanang. Sa day si Papa. Dilingkod sa gi kay. Duty pa. Anaon kaniya ba? Wala na kang nalipong, gi. Wala ra man. Hinaanad na siguro. Kay sagi. Karon pa ka kita. Mudi ko. Ninga mo. Sinagi kay pangabuta mo diri murag ikabuhi gi. Naong sa demo to sa kalisay kuya ko. Kupa ang gisakyan. Sabi na kabit na nila nadugay magud sila mambi kay gitangdang pa na nilang sim diha kay ila pa nang giwilding nas ilaw na gidugtungan nila ganang saka sa ingana siguro ilang gidugtong unsa kaninas tunga dugtong na nahuman nila dari ag dito sa likod dugtungan patong dito dapit katuto murag mga 5 ka dugtong unsa kadali ko kay paapa si Cristel sa kuan iluan kay kuan siya kanang online siya Alas City. Wala guys, magpapagabot. Luwi kayo, gabihan. Kaya tama na alas 5 yung klase. Buo sa ta. Kaya wala na sila bubuig hapon. Yung mga gina na busy. Yung mga buwak na ng mga ornamental nga kuan. Pero kani baya sa mahal baya ni siya kani ano nangaigo na sa panday na daot ang iyang mga dahon. Kamalhin ra ni na sa mga kaang ug puhon ug mga kuan. Ani wapa kay siya. Prayer plant. Matarong ra ni siya hong mga tanom diri humana ni among kuan ba. Kay man ang pamalhin ug mga nindot nga kaang katong dagko dito. Hawa diya basa mo. Kay pamaligya na haguban. Kasi adlaw na halinan pug ko kani nga ni gos kay tambal man din siya kani murag butterfly. Kita ako sa TikTok. Hello guys, majong adlaw, majong buntag, majong hapon, majong gabi na tong tanan guys. Ini si Ruby Provinciana, char bitaw karon pug ko kapag intro balik. So birthday ron ni Guaps Betani diha sa Germany. Augustine. So among gisabay ang birthday kay ako August 7 man pero gibirthdayan naman ko ni Mambi. Gisabay pod sa birthday ni Cristel. Gaan naman ko ni pang birthday. Salamat kaadyo Mambi. Diya naghatag di pod si Guaps Betani para magluto lagi ko numi sa iyang birthday. Salamat kaadyo Guaps Betani diha sa Germany. So diya naluto ani sa kay kuan moabot si Gian mga 9 daw sa chat sa na mga 9 kuno sa moabot. So ija man ni siyang paborito. Paborito ni ni adobo. So kanihang pag adobo guys nang ni siyang gihap cook bitaw pag prito. So giprito na sa niya siya hap cook. Wala nga na siya wala naglami kay sa tanawon jud. Gimarinate na siya ang giprito hap cook sa ana siya gi adobo. So di ba lami kay na siya lasa. Na guys, ito na ito ang adobo.
So, gibutangan na sila na og itlog. Kaya lang man ang adobong manok ko na itlog ko, di ba? Ay, pansit. Nabili mo ko dito. So, dito na siyang kartong gikuha. Na magbaklay-baklay na bro. Tanawa imis mag-celebrate og birthday, nagituon hinuni silang habang gawat bitaw silang kuan. Hay pagibasa sila ang mga Higyan kay duha man na may tablet ug laptop. Salamat kay Kadyo Ma'am Ging. Sa iyang laptop. Hi guys, napod mi dari. Pasalamat tayo kaadyo ko ni Ate Bitani sa ijahang adlaw na tawhan karon na happy birthday te. Anja happy birthday pod ni Ate Ruby. Double celebrate karong adlaw. Daghang kaning salamat labi na sa Ginoo. Nagatag ka ng grasya. Ang kaning grasya ning tanan na sa lamisa. Kaning tanang grasya. Happy birthday Ate Bitani ug ni Ate Ruby. Anang, mag-birthday ko happy birthday ni Kuan ni Mama Robe din. Especially po ni Tita Bitani nga share blessing karon para makaabhag ni karon. Sa tot ko nimo dati ta amping permisi mong trabaho sa Bitani. Ay, Bitani sa Germany. Sorry. Ayun, happy birthday. Ang ako lang yung maingon ninyo do kay nag dual celebration man taron ko. Amping mo permi din, stay healthy na din. Tama rin na uno gap sera pero yung pagpuyo din. Ti happy lang sa kinabuhi. Enjoy. I love you, Gi. Salamat, Gi. Kami doon mo blow. Ay, Hmm. na may number po din rin. Nato Ang ako si Inday may mablo si kang kuan. mo great. Ala, ikaw mo yung Di ko mablo kay huma. naman ang birthday mo Alam mo tayo Okay ra ko. Ang mo-block ang Na dari kay bisag kamera ba sa dari wala may mga murang namig arang daghanan tao. May tao NGJ. Sige, kamu sige lang mo panulod na kamu duware wala. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. So Lord, in this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you Lord sa tanang blessings nga mong nadawat karong adlaw og especially sa mga birthday celebrant, tagaan ta sila og ng peace sa ilahang heart and their minds. Gabay sila kanunay sa ilang mga lakaw o sa ilang kinabuhi. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay. Happy birthday Ate Bitani. wish siya. Bitani. Salamat kadyo sa Bitani nga pagsabay na pero atong birthday. Una sa tanan, salamat po sa Ginoo nga niabot pa ko na ning idara nga 45 te. Kuntay sing. Mga siya 45 ba? 46. So pareho may og birthday, pareho po may edad ni Bitani 47. Parehas po mga buutan. Pareho po mga gwapa. Kaya atong gi-celebrate karong adlaw ang imong birthday ug ang birthday i-belated. So atong salamat tanan ni sa Ginoo kay isa man ni tanan. Ug wala ang Ginoo guys wala tay madawat nga ni nga daghang blessing. So salamat sa mga blessing. Na-blow na. Muna Candle. Namatay na ako sa Bambi. Ay Bapod. Happy birthday Ate Bitani. Wish na sa imuhang kinabuhi nga tagaan daghang birthday nga moabot. Daghang kayong salamat sa imong mga tabang namo. Wis na mat mo ilabot ilap nung so. di kay makahilak na sa kalipay nga Salamat naabot jud siya. ka sa tanan-tanan tinga. Ningabot ka sa mga kinabuhi. Ilak mas giyan oh. Initragan. So wish ni nga sa imong diet ug imong health diya sa Germany. Salamat jud ka sa tanan-tanan na Bitani sa imong pagmahal namo. Mo niyang wish. Yay! Happy birthday sa'yo. Naghibok ng lyrics. Salamat kay Kadyo naghilak si Jijin kay malay na hilak sa pasalamat sa Ginoo. So mga una ta guwaps.
kanang kulba man din magistorya ta mo grita og happy birthday. So naad lami ka jud imuhang kuano sa kabila. Naas lami sa pikas ang rice. Picture na nimo oh. Picture. Bansit kiway na ni Sudan. Wadi pan si sa syudad. Naamat. Mo na yung paborito. Kuan humba kanang adobong manok. Nabutang ang itlog. Pero gusag gikaon ko ra kabit si isda. Isda, hipon. Ito ng hipon. Magkano? Magkano ko na siya. Agdi apog batang kuano. Hipon ako ang target. Hipon po ya. Feminine dahil paborito hipon. Salamat na akong tamang bibi o bita-bitani. Mga guys. Naunta guys. Uy, niabot naman katuhang Bay, mga bay. Mapidya pa kayo, picture ta kayo. Pressure na itong sila guys. Ja, kami po ga prepare na po ni. Sibat na ko balik na pud ko sa Salamat The day heart of Kado Cebu. sa mga blessing na mong nadawat. Salamat kanang nakapag-celebrate mi, nakapag-banding mi, nakapagkwentuhan, tawa, hinday, pisti. So, tanaw naman po mo vlog di Jijin guys, kay ito dito mga chika-chika. chika sa hangog video. Hindi man yung kuan to ka ng maritis. Bye guys. Kuan man ka ng Ate, ay true story man di no. story based on real life experiences. Di no maritis sa muhang kuan din. Tinuod nga nangahitabo. Date na. Nak, napa mo kayo mga isulod? Nagamag-bit-bit. Daghan niya mo ang bit-bit. Wala ko nagwalog adobo din kay wala naman. Wala naman yun na siya. Dahil sa kote. Salamat di ang pingi ha. Salamat ani. Ang simong kuya. Ate mo niya space feel good. Ipaak na wala nimo gi. Ay, gi. Remember ka gi? Remember ka kung ipaak ka ni Inday sa gamay pa. Gipak bitaw katong gipak na akong kuan ba magko. Salamat, maibot ni mong ID naman. Mabilin dyan as kuan gi. Dagan gani ka. Ayaw ako ramisa. Di lang kay mo Cheryl. Wala maglima ka anak. Survive na nag 1 week, gi. Among hapiton. Gi po nilang. Chat lagi maabot Dili, budritso na ta. Eh, sige. Ikaw dali. Budritso na na. Bye. Ako sa ikuan. Ay, Magisi ni mo plastic na ibang grasya. Di, kuha na lang imuha din. Asa man isabit na din. Di ba na mabut-but? Baka na naman. Inag-abot ni mo dito, gi. Isa dayo na sirip niya. Ipagawas lang imuhang mukhaon galing kay mo. Initon ra. Papalodi ko pa. Pa. Hala, luwi lang arbay siguro ang Gcash. Di papa. Palodi ko niya ba? Camping mo din. Mo ilarga po ni siya. Tita. Kayo mo, sakay na sila. Wala ganun sa dante ka. Bye. Camping permit. Hindi yan. Lakaw na kay iro mo sakay na tag. Aksyon na lang ko na sa good morning ma'am B. Amo dayong gi hinahinayan ini kulog sako ning mga itibag dari nga kuan ba. Kay rong gamay ra gilahang ma. Ang last niya ikabit ma'am B kay kaning sa 2 3 4 5 kani oh idugtong niya didto ba. Kaya man niya matiwas diha ang napita. Andari human na. Pero na pa na sa ipang butang diha nga angle bar. Wala pa siya angle bar diha ipamutang. Naman isang ginihinay sa ako para ipaalasa lang namo ito ni Jericho. Na isako namo ni mga natibag. Salamat kay Kadyo Ma'am B. Salamat kanang unjaran ha ko untong imong gipadanga sweldo nila. Kaya Ma'am gibangagan na nila dari duha ka poste para sa tires para masabay pud siya og maabot ang kulurop masabay pud siya atop. Init kayo. Mambikuan nga ng munggos nga gi tunuan ba unsa parisan og buwad yaman ni si kuan ha magtimplag utan para man na cubes ra man na
Chicken cubes na may akong butang. Di mamitig bitsin. Cubes ra mo hang gamit. Sige, butangan og angle bar. Nahumana dito speakers man bigay ka na humana na diha. Gulat na laman ta sa kuan kulurup. Ug mapay deliver ang kuan. Tubo. Hulat. Shh, hulat kay mapaso. Hulat. Dira. Diri. Ay na mapasok diha. Diri. Hulat sa. Na among bibi oh. Mo naman mahaw mo ni Mami B. Yan na siya magkuan no, tawag dito. Magdidi magingana din sila na kay ilang mama nga naon din lang mudidi sila. Inom na tubig kay kuan, mapay pa ko magkaon no. Da guys, madung adlaw na tong tanan guys. Dari ko kay naay panday dito saba. Kuan salamat kaadto Gwaps Bitani, salamat kaadto kay bawo na jud ka. Unsay ahang gipasalamatan nimo, grabe kay bawo na jud ang Ginoo. Bawo na jud ka unsay imong natabang na. Salamat kaadto. Salamat kaadto sa imong gift nga imong gihatag na. Salamat. Kay bawo na kag unsay imong gift na. Salamat kaadto ang Ginoo sa imong bawas nimo Gwaps. Ja nalagi panday dadto to kanang dari ko nagistorya. Salamat kaadto Ma'am B. Salamat kaadto sa tanan kay hapit na jud ni kuan basin ug moabot na karon ag kulurob. Inja nag-order po nato gahapon nga para sa terrace. Nag-order mo ko gahapon guys og tubo ug mga angle bar para sa terrace. Inja maro to guys kay di sinapugod dari si kaso kay si Nicola gining lakaw kay nasa lakaw ang mga kinahanglan. So mara to guys, thank you for watching guys. Salamat kadto sa mga ning greet og birthday ninyong tanan. Salamat ug sa birthday ni Gwaps Bitani sa Germany nga tagaan pa siya kanang kabaskog sa panglawas. So kanang makapadarbaho sa dito kay grabe ra ba din isang kabisi kay daghan kadto sa mga sideline nga trabaho. Unsa malagi ni jang giingon nga kuan mura pud si ni Ma'am Biba nga insaon ko nang daghang kwarta og kanang di na kuno nato lagi na madaog mamatay mo na ilang mga words nila ba so pa ilang gihatag nga na unja nalagi po tuy ning ingon nga kuan tawag dito hindi ka danti dali dul diri ba lagi to ningon nga kanang nali ko mi mga sponsor unja kanang sponsor mong good guys DJ na sa pwedeng nimong kanang bisag amon na sang gibalibaran DJ na kay grasya ba niya gihatag sa Ginoo. Ja kana po ni share og blessing daghan pud kadto sa blessing nga moabot ni Diya. Kay kana kay mangginatagon ta daghan pud kadto mo balik nato. Nga na guys. Mo share sila kang mga blessing mas dublihin pa na sa Ginoo. Manang dapat share your blessing bitaw. Mas lami man jud ng atuhang kita may muhatag bitaw, kita mo share og blessing mas lami sa atahang paminaw. So moro to guys, I love you amping ambot tanan guys. Okay ni mga kuno magsigiman ni sila sunod-sunod nya ag usa day ka kuan di ay mag kuan to si Diya kanang mag tawag ito nagkiang kay sige man sila away gud gatong usa Diya na tong gilot-hilot guys di man jud ma kuan paminaw siya oh ay minaw yun na kanang grabe na sa magsunod-sunod dito na. Thanks for watching guys.